everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ayaw, sir! Ayaw, sir! Maluhay ka, sir! Ayaw! Sir, maluhay ka! Ayaw, maluhay ito! Ako, sir! Naya ba ka, Angel? Wala ba tayo hilap, ha? Abi ba lang sa makadungog, iunsa ka? Maupito akong tuyo! Nga magtuo ang makadungog, gagiunsa ko ni mo! Oh. Aron mo anis sila og ira kang kulatahon! Usa? Sige na! Sige na! Ira! Ano man mo! Ako may kontrabida, dili man ka mo! Anong gidong-daog magkuniniyo? Pahinomdumi na si Angel kay nakalimot. Okay. Paminaw, Rona. Kadaghan na ginin ako isulti nimo sa una. Pero wag ginin mo timan eh. Dinhi lagi, dili ang mga kontrabida ang maghawd-hawd, kundili ang bida. Mao kung magkontrabida gyud ka, pagdahom na lang nga daog-daogon gyud ka. Ay, salamat. Nahumanagid ko sa akong misyon ni Irene. Kapoy sad, uy. Makaugtas. Mao nga nakadecide ko nga mopahuway una ko. Ug ako na sang self ang akong atimanon. Praise the Lord. Gidungog na ginimong ako mga pag-ampo. Unsa di imong giampo? Nga ihatag na niya ang higayon para natong duha. Unsa? Angel, dugay na kay kung na-in-love nimo. Will you? Hoy! Attorney Mervin, ako unang self ang akong atimanon. Dili laing tao. Ha? Made of Fortune. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Direksyon, Ricky Bangis Garing. Audio Editor, Lloyd Gaviana. Soundman, Jomel Arizo. Spinner, Aminidel Yara Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.